Hello, welcome to my vlog. Dito kami sa bahay namin. Nagtimpla ko sa buko sa Alaska evaporated. Guys. Storens. Guys. Nagtimpla ko guys kay kuan. Para lami atong pagkuan. Wala to og domino. Okay. Para lami ako ang guys. So, templas. Bye-bye. Oh, buyok oh. Yes guys. Ya butang itu. Baditay. Nang sama na dai. Tungkat nang kaday. Terus dai. Gabi kalami. Naday. Evaporada. Nag-focus. Uro ko mama ni motor. Oy, na. Hoy! Ay! Ito! Hoy! Abi! Hi, Mami! Hi, Bibi! Mami, mag-good Bibi. Hi, Mami! Hello, uy! Hi! Ginit tayo. Ginit ka dayo, uy! Magikan sa tihapon. Tama ba? Nagsakinan. Tama, hapon sa itong hapon. Gabi na. Ito ka manihapon na naday. Mahingan na po niya. Apuhan dito. Ini guys siya guys, oh. Buko. Ito kayo dito. Dito sa dagat. Day? Day? Pwede mo pa sa dagat sa balingasan, Day? Okay na guys. Thank you. Subscriber. Big na si Inday. Mag-3 na si Inday. 3 na si Inday. 3 years old na si Inday. Oh, baby. Thank you.